So ato nang isunod karon ang atong open forum kay nagpanikad na ning among manubagay ani karon manubagay pagyud. So nanabay mangutana diha kay andam na ning among last nga speaker nga mutubag. Naan? Daghang salamat, Brad Dodong de Holde. Ang akong pagyukbo sa atong mga kaigsuonan dinhi sa siyudad sa Kabadbaran, sa tanan nga naabot sa tingog niining programa ang katinawan sa pagtuong Katoliko, sa nagtanaw sa atong live coverage maayong gabi o hapon kanatong tanan. Usa sa mga apostol sa atong Ginoong Kristo nga ginganlag Tomas miingon, Ginoo, wala kami mahibaw kung asa ka paingon, busa unsaon manamo pagkatultol sa dalan. Dinhi si Apostol Tomas nangutana nga unsaon nga matultulan ang dalan nga padulngan. Dunay usa ka pastor nga gipadala aron sa pagwali sa usa sa ilang simbahan sa usa ka partikular nga lugar. So pag-adto niya dito sa lugar nga gipadad-an niya aron nga magwali dito sa ilang simbahan, wala man katuod ang pastor sa exact location sa ilang simbahan. Busa nangutana siya sa usa ka Katoliko. Miingon ang pastor sa usa ka Katoliko nga, Brad, nakatuod ka ba kung asa dinhi ang simbahan sa born again Christian? Mitubag ang Katoliko nga subaya lang dinhi, pastor. Pag-abot nimo sa unahan, liko ka sa wala. O pagliko nimo sa wala, mga 200 meters, muliko na pod ka sa tuo. O dito sa unahan, mauna ka na ang simbahan, pastor, nga imong gipakita. So dako og pasalamat ang pastor nga gitultulan siya sa dalan paingon sa simbahan nga dito siya magwali. O baingon ang pastor, salamat kaayo, Brad, nga imo kong gitultulan sa dalan. Tuod, Brad, naaman may worship service karong hapon. Pwede ba, Brad, nga ako kang imbitahon kay tudluan ko ikaw, Brad, sa dalan paingon sa langit. Mitubag ang Katoliko, pastor, useless pastor, kung muadto ko sa inyong simbahan kay imo kong tultulan sa langit. Kay ngano, ikaw gani, pastor, wala ka makatuod asa ang dalan paingon sa inyong simbahan sa langit na ba hinuon, pastor, nga imo kong tudluan? So sa man ang lesson nga atong makuha. Matod ni Apostol Tomas sa versikulo nga atong gibasa kaganina, Juan 14 versikulo 5, unsaon manato sa pagkatultol sa dalan. Ang usa sa mga paagi nga makatuod kita sa dalan nga atong padulngan, mao gayod ang pagpangutana. Sama ni ato maong pastor, iyang natultulan ang
simbahan nga dito siya magwali tungod kay dunay tao nga iyang gipangutana nga suhito sa lokasyon sa lugar nga iyang pag-adtuan. Sumatod ni Santo Tomas Apostol, unsaon manato sa pagkatultol sa dalan? Unsa may tubag na Hesus? Matod sa Juan 14:6, maingon si Jesus, igusum via et veritas et vita. Na ako ang dalan. Kung gusto kita nga makaabot dito sa dalan paingon sa Amahan, ang pinaka duol nga paagi nga matultulan nato ang dalan paingon sa Dios nga Amahan, mao si Jesus. Pero si Jesus nga maong dalan misaka naman sa langit. Tuan na sa langit si Jesus nga maong dalan paingon sa Amahan. Pero taliwala na ining mong kamatuoran nga ang dalan nga mao si Jesus tuan na sa langit, nagbilin siya kanato og simbahan. Nga kining simbahana matod sa Colosas 1:18, maingon si San Pablo, Christ is the head of His body, the church. So ang dalan nga si Kristo misaka na sa langit, nga mao ang makatultol kanato sa atong padulngan ngadto sa Dios nga Amahan, apan nagbilin siya og simbahan nga mao ang konektado sa dalan nga mao si Kristo, nga kining simbahana matod ni San Pablo sa unang Timoteo 3:15, ang simbahan nga haligig sukaran sa kamatuoran. Mao nang kining simbahana mao motultol ka nato sa dalan sa kamatuoran nga atong ginapangita. Mao nang karong kahaponon sa atong programang Katin-awan sa Pagtuong Katoliko, mo himo kita o question and answer portion. Din kita makahimo sa pagpangutana. Kay pinaagi sa pagpangutana, basin pa nga matultulan nato ang dalan nga atong gipangita o makita nato ang dalan sa kamatuoran, ang dalan sa kinabuhi padulong ngadto sa Dios. Bosa Bradodong, open ang atong lamisa sa bisan unsang pangutana nga atong masagap aron nga kini usa ka pamaagi nga pamasin nga ang nangita sa dalan sa kamatuoran atong matultulan, pinasikag sa simbahan, pagitukod sa Ginoo nga mao ang gibilin ni Kristo nga motultol kanato sa kamatuoran. So open ang atong lamisa sa mga pangutana. First po na utana. Utana ko na ganina nga naingon nga ang Katoliko kuno mo ay nagpatay kang Kristo. Tinuod ba gini o dili? Kung ang Katoliko ang nagpatay kang Kristo, kinsa man Katoliko ha? Matod sa balaang kasulatan, giklaro o gitin-aw sa balaod sa Dios. Dinhi sa Exodus, mao nang dili ta magpatakak-takak ako sa kay basin kita makasala. Unsa may giingon sa balaang kasulatan atong basahon, Exodus kapitulo 20 versikulo 16, nag-ingon ang kasulatan, ayaw kamo pagbutang-butang sa inyong isig katao. So ang pangutana, ang Katoliko kuno ang nagpapatay kang Kristo. Ang pangutana, kung ang Katoliko ang nagpapatay kang Kristo, ang pangutana, kinsang Katoliko ha? Ang nagpapatay kang Kristo. Kay kung dili mo katudlo, matod sa Exodus kapitulo 20:16, ayaw pag butang-butang sa inyong isig katao. So Katoliko ba nagpapatay kang Kristo?
Si bisan kinsa nga naakusa, obligado siya sa pag-provide sa testimonya kay kung kanang Katolikoha o nagpapatay kang Kristo, ato nang idemanda. Ipapreso nato kay ang pagpatay sa balaod sa langit o sa balaod sa yuta. Kung ang Katoliko ibutang-butangan nga mao ang nagpapatay kang Kristo, balikon ko ang pangutana sa nag-akusa, itudlo kinsang Katolikoha. Klarohon taneron. So kinsa may nagpapatay kang Kristo, dili ko magtumo-tumo kay supak sa balaod sa Dios nga magbutang-butang ka. Ang akong tubag dili butang-butang kundili binase sa kamatuoran. Kinsay nagpapatay kang Kristo, Katoliko ba? Tubag. Klarohon tanen. Unang Tesalonica Kapitulo 2 versikulo 14 o 15. Nag-ingon din mga igsuon ko, nahibalo ang nahitabo kaninyo sama usab sa nahitabo na simbahan sa Dios sa Hudiya, sa mga magtutuon ni Hesus Kristo. Gilutos kamo sa inyong katagilungsod, ingon nga ang mga magtutuo dito sa Hudiya gilutos sa mga Hudiyo, gipatay nila ang Ginoong Hesus o ang mga propeta. Ang pangutana, kinsay nagpatay kang Kristo, Katoliko? Tubag, ang mga Hudiyo. Ang pangutana, kung ang kamatuoran nga nagpapatay kang Kristo, mga Hudiyo, nganong tumutumuan man ang Katoliko nga akusahan nga mao ang nagpapatay kang Kristo, nga klaro man nga mga Hudiyo ang nagpapatay kang Kristo. Mao nang gadodong kadto nga utana nga nagpapatay kang Kristo, Katoliko, paduula dinhi kay ato siyang kasuhan o perjury, libel case. Nanong libelo, dili tinuod nga ang Katoliko ang nagpapatay kang Kristo, apan nganong gitumuan man ang Katoliko nga mo'y responsable sa kamatayon sa Ginoo, nga klaro man nga nagpapatay kang Kristo ang mga Hudiyo matod sa balaang kasulatan. Mao nang natubag ng pangutana gadodong, dili Katoliko ang nagpapatay kang Kristo. Mao na ang nangutana, wala kapangahas sa pagduol dinhi, kay kumuduol sa dinhi o giakyos niya ang Katoliko ang nagpapatay, mapruibahan nga siya bakakon o nagbutang-butang kay sumala sa ebidensya ang nagpatay kang Kristo. Ang mga Hudiyo, asa babasa? Unang Tesalonica Kapitulo 2 14 o 15. Mo nang sibisan kinsa nga mangahas sa pag-ingon ng nagpapatay ang Katoliko, pwede natong kasuhan. Mag-contribute tag piso-piso lang Katoliko, kasuhan nato ng mga tao na nagtubutang-butang ng nagpapatay sa Ginoong Katoliko. So naapay pagutana nasa likod, may na kay piresulag yung mga utana. Okay na, ipaila ang pangalan, ang tinuhan o dayon ang pangutana. May gabitanan. Ako Brad, si Edgar Padilla Plisco. Manghod ko to imong kauban dito Silago. Si Iplam. Ang pangutana, Daniel. Ang pangutana, dili ako kung dili birir lang ko ini. Gikan ni sa mga igsuon nga dili ingon nato. Dili pud ingkanto pero dili ato pagtulunan ba. Ang pangutana mao ni. Sumala daw sa Biblia, ang igsisimba sukad pa sa unang panahon mao magayud ang adlaw Sabado. Apan nga nung giilisan mo daw kini og Domingo sa mga Sunday keeper, daghang muna ang pangutana, Brad. Wala gayod ilise
kay hangtod karon ang mga Hudiyo sa Israel Sabado gihapon manimba. In Jerusalem there are 3 Sabbaths: Friday for Muslims, Saturday for Jews, and Sunday for Christians. Sa ato pa sa Israel, ang mga Hudiyo hangtod karon Sabado gihapon manimba. Ang mga Muslim Bernes, apan ang mga Kristiyanos Domingo. So wala ilise. Nagpabilin nga Sabado gihapon sa mga Hudiyo. Pero ang mga Kristiyanos, in honor sa nabanhaw nga Ginoo, kada Domingo sila manimba. Acts chapter 20 verse 7, we meet on Sunday to worship and celebrate the Master Supper. Magkatigom kami sa adlawng Domingo aron sa pagsimba ug aron sa pagsaulog sa balaan nga Eucharistia o kadtong balaang panihapon o santos nga misa. Sa ato pa, Brad Edgar, wa gyud pulihi sa Katoliko. Nagpabilin siyang Sabado, apan ang solemnidad sa pagsimbang sa community sa mga Kristiyanos Domingo. O kining Domingo nga pagsimba, mao kini ang giingon sa Hebreo nga laing adlaw igpapahulay sa mga Kristiyanos. Kay kadtong Sabado sa mga Hudiyo, in honor man to or in remembrance sa ilang paggawas aron hinumduman ang kaluwasan sa ilang paggawas gikan sa Ehipto sa ilang 430 anyos na pagkaulipon. Miingon ang Deuteronomio 5:15, hinumduman ninyo ang adlaw igpapahulay. Kay niining adlawa, gikuha ko kamo sa Ehipto, pinaagi sa kamot kong kusgan. O tungod ni ana, tamdo ninyo ang adlaw igpapahulay. Sa ato pa, kanang Sabado sa mga Hudiyo, mag-celebrate sila in remembrance sa ilang paggawas dito sa Ehipto. Kita po mga Kristiyanos, mosimba po tag Domingo in remembrance sa atong paggawas kang Kristo gikan sa lubnganan ngadto sa iyang pagkabanhaw nga diha ni anang maong kagawasan kitagaan kita sa Ginoo kaluwasan sa pagkaulipon sa salag kabatayon. Mao nang Domingo ang day of worship sa Kristiyanos, wala iliste nga Sabado. Sunod pangutana. Shout out Marcelo Ahok. Bro, ray nangutana dito bro, driver mo to tricycle. Nag-ingon dito bro nga ining paghubog-hubog ba? Maluwas ba kini? Maluwas. Paminaw palahubog ha. Ang tanan nga Katoliko nga mga palahubog maluwas kon magpag-o. Dili man katapusan nga ikaw palahubog nga maimperno na ka. Kay matang adlaw gitawag kita sa Dios sa pagbag-o. Unang Pedro 1:16. Ningon ng Ginoo, be holy for I am holy. So ang pangutana, ang mga Katolikong palahubog maluwas ba? Dako gyud og kaluwasan ang Katolikong palahubog kung muundang na siya sa paghubog-hubog. Dili sala ang pag-inom, balikon ko ha. Kitang mga Katoliko, wala ta bawali sa pag-inom. San Pablo miingon, unang Timoteo 5:3, ayaw kamo pag-inom og lunlong tubig lamang. Sa ato pa, bawal ang pag-inom og lunlong tubig lang. Dili kinahanglan nga mag-inom ta perming tubig sama sa mineral water. Ayaw pag-inom og lunlong tubig lamang. Inom usab og gyutay nga bino. Sa ato pa, ang bino wala gyud totally gibawal. Mo inom man gani ng manok kadi mangihi.
Balikon ko ha. Ang manok mo inuman gani bisan di mangihi. Ang tao na bahinoon na mangihi nga di mo inom. Ang atong Ginoo naghimog bino. Asa mabasa? Juan Kapitulo 2, mga bersikulo 1 hangtod sa 11. Naghimo ang Ginoo tinadyaw nga bino. Og ang Ginoo giakyos usab nga palahubog. Asa mabasa? Mateo 11:17 mingon ang mga tao nga si Kristo kuno ulitan og palahubog. Si Kristo dili palahubog ha. Si Kristo mo inom lang og bino. Apan dili si Kristo palahubog. Og matod sa 1 Korinto 11:1 miingon sa San Pablo, imitate me as I imitate Christ. Sundog ako ninyo. O sa may kayo ni San Pablo, 1 Timoteo 5:3, inom og jutang bino. Sundog ako ninyo. Sundog ka sabi niyo si Kristo. Si Kristo mo inom, apan dili maghubog. O sa makatolikong palahubog, maluwas. Kana kung sila manghunong na sa ilang pagkapalahubog. Apan, mutigsim gihapon sa bino. Kay di man sala lagi ang pag-inom og bino. Ang sala, mauman ang paghubog. Unang Korinto 6:9 hangtod sa 11, unsa magayon sa balang kasulatan nga ang mga palahubog dili makasulod sa harian sa langit, meaning ang mga palahubog dili yun makatuod sa langit. Nganong di makatuod sa langit, di na may katuod sa ilang balay pagpauli, langit na bahinoon na ilang padulngan nga matudan. So para di ta makasala, ang pag-inom kinahanglan nga kontrol. Unsaon pag-kontrol sa pag-inom? Galacia Kapitulo 5 mga bersikulo 22 o 23, pangayuon nato ang usa sa importanteng bunga sa Espiritu Santo, ang gitawag self-control, ang pagpugong sa kaugalingon. Na every time mo inom tag bino, makapugong ta. Nga mo inom lang, nga dili mo sangpot ngadto sa paghubog. So kitang Katoliko, mo inom ta, pero mag-ampo ta sa Ginoo nga Lord, kining akong pag-inom dili unta ni mo sangpot sa paghubog. O pananglitan Lord, mo inom ko o okay na ni sa ako, pakatulugan ako Lord. O di ba, paulian ako sa akong balay para dili gyud mo abot sa point na ako mahubog o ako makasaan. So balikon ko, naapay paglaom ang magkatolikong palahubog nga mahalangit. So, obo sa kondisyon nga mohunong na sila sa paghubog-hubog. Sunod pagutana. Apa? Bro Paul, na inangutan na dito sa kilid, nag-ingon, unsa bagyo'y tinuod? Makaluwas bagyod ang relihiyon o dili? Makaluwas kon kana nga relihiyon tinukod sa manluluwas. Dili makaluwas kung tinukod sa mga tao nga dili manluluwas. Kung mo ingon sila nga ang relihiyon dili makaluwas, ang ilan ng relihiyon na tinukod sa ilang mga pastor nga dili manluluwas. Apan ayaw ninyo idamay-damay ang tinukod sa manluluwas. Kay ang tinukod sa manluluwas makaluwas. Asa mabasa? Efeso Kapitulo 5 23 ngadto sa 25, niingon ang Ginoo sumala sa balang kasulatan, sulat ni San Pablo, niingon si Kristo ang bana, ang simbahan nga iyang tinukod, ang iyang asawa, o siya ang manluluwas sa iyang simbahan. Sa ato pa, ang iyang simbahan nga iyang tinukod, iyaning pagaluwason, ngano kay ang nagtukod, mauman ang manluluwas. Pareha pa na sa negosyo. Ako nagtukod ko kampane,
Ha? Nagtukod ko kampane. Karon kay nga ako mga tao nang wa man motunong sa oras ka trabaho. Ang mga manager wa man ayuhag manage akong kampane. Ako nga nagtukod sa kampane, unsa may buhaton ako? Akong pasagdan akong kampane nga babangkaruta o ako ning luwason? Kung sakto kag utok nga nagtukod og kampane, kung ang imong gitukod na kampane hapit nang mabankrupt, insulto na nimo nga founder sa kampane nga wa kay himuong aksyon aron luwason ang imong kampane. Obligasyon na sa nagtukod sa kampane nga iya yung pangalagaan, iya yung isave ang iyang kampane sa pagkabangkaruta. Mao sa usab si Kristo. Si Kristo nagtukod og relihiyon. Dili siya mosugot nga kanang relihiyon na dili niya luwason. Ang makatoliko nga trabahante nga wa magtinarong og duty, ang mga pare nga may manager nga wa ayuha og manage ang simbahan, manubag na sila sa Ginoo. Pero ang tulubagon sa Ginoo sa iyang simbahan sama sa tulubagon sa nagtukod o kampane, iya gyud nang luwason ang iyang kampane. Kay insulto na niya nga magtutukod nga wa siya gihimo aron isave ang iyang kampane. Mao ra usab si Kristo. Si Kristo ang manluluwas sa iyang simbahan, busa ang relihiyon nga iyang tinukod makaluwas. Kay tinukod sa manluluwas, kining mga tinukod sa mga tao nga dili makaluwas, ayaw mo bang damay sa inyong relihiyon nga dili makaluwas? Kining among relihiyon na Katoliko, tinukod ni sa manluluwas o busa kining relihiyon na makaluwas. Kanang inyong relihiyon na tinukod sa mga tao, mauna ang makaimpas. Magpili ta, relihiyon na makaluwas o relihiyon na makaimpas sa atong kalag. Ako, pilion nako ang relihiyon nga tinukod sa manluluwas nga makaluwas nako. Biyaan nako ang relihiyon nga tinukod sa tao nga dili manluluwas, kay kanang relihiyon na makaimpas sa kalag sa tao. Short pagutana. Wa ko masuko ha. Abayong hapon bro, nay nangutana nako dito bro nga sala ba kuno ang mobalhin og relihiyon? Marto bro, sala ba kuno ang mobalhin og relihiyon? Sala magay na magpasa ka kag relihiyon? Asa na mabasa? 2 Juan kapitulo 1 versikulo 9 ug 11 sa may giingon. Matod sa balang kasulatan, kung dunay mosaka sa inyong panimalay nga nagdala og lahi nga tinuohan sa inyo ng nadawat, ayaw sila pasak sa inyong balay, kay si bisan kinsang mudawat kanila nakaambit sa ilang kasalanan. Sala ba nga mobalhin? Sala man gani na magpasaka ka? How much more pa ka mobalhin ka? Mo nang kitang makatoliko, dili gyud ta magpasaka og lahi nga tinuohan sa atong balay, kay sala na. Asa na mabasa? 2 Juan kapitulo 1 versikulo 9 hangtod sa 11. Unya Brad Paul, kon ang akong silingan, ang akong higala, lahi og tinuohan, muanha sa among balay, kay nangayog bugas. Kung ang imong silingan, ang imong higala, ang imong isig katao, nisaka sa inyong balay, kay nangayog bugas, bisan palahi siya tinuohan, hatagi siya bugas. Kung ang laing tinuohan, musaka sa inyong balay, kay nagbitbit og resita, kay way kapalit og tambal, bisan lahi siya tinuohan, dili siya Katoliko, hatake sa kwarta aron sa makapalit og tambal.
kay ato ng corporal work of mercy nga tabangan nato unsa man ang bulok sa pagtuo sa laing tinuhan bisan unsa ilang relihiyon, katungdanan nato nga tabangan sila sa ilang mapainahanglan. Pero kung musaka siya kay nagbitbit og Biblia aron kailaron, walay mangilad kung walay magpailad. Mao nang ato silang balibaran, kami nga tagbalay Katoliko na. Kung magwali mo, asa mo magwali? Ayaw mo pagwali sa lugar nga giwali na si Kristo. Asa mo nababasa? Roma Kapitulo 15, versikulo 20, mao kini ang atong challenge. Ang advice nato sa mga laing tinuhan nga nag-house to house nga kitang Katoliko na hinuon ng panakon, kinsa ilang dapat sangyawan? Roma 15:20 sa migiyon din gitinguha ko gayud kanunay ang pagsangyaw sa maayong balita sa mga dapit diin wala pa ikasangyaw si Kristo. Asa magsangyaw ng laing tinuhan? Kung magsangyaw sila o Ginoo, asa sila magsangyaw? Dito sila magsangyaw sa lugar na wa pa gisangyaw si Kristo. Nganong kita may ilang sangyawan nga nakailan naman taha Kristo? Matag Domingo, gikalawat nato ang lawas si Kristo, moingon ang Limites of Pare, lawas si Kristo. O ito pa, amen. Gidawat nato si Kristo. Sa ato pa, kitang Katoliko, nakailata kang Kristo, ato nang gidawat si Kristo, dili na kinahanglan kita magpasaka o sangyawan nila. Matod sa Biblia, si bisan kinsang ganahan nga magsangyaw kang Kristo, magsangyaw sila sa lugar nga wa pa si Kristo gisangyaw. So kamo masaksi ni Jehova dito mo sa Solo-Holo, dito mo sa Basilan, dito mo sa Tawi-Tawi, dito mo sa Marawi, sa mga lugar nga wa pa kaila kang Kristo. Mga tumo dito sa Afrika, kapamatyon dito ang ato ang Kristo. Pangadto mo sa Oceania, pangadto mo sa North Korea, pangadto mo sa China. Ayaw mo pagsangyaw sa makatoliko nga nituo na kang Kristo, wala mo mutuman sa giingon sa balang kasulatan Roma 15:20 sa nagtinguha nga magsangyaw sa may balita, magsangyaw sa lugar nga wa pa si Kristo gisangyaw. Wa ninyo nitumana. Nagsangyaw mo kanamong makatoliko nga miilan na kang Kristo isip among ginuog manluluwas. Mao na si bisan kinsa nga mag house to house, Brad Milihor, ato yung ingnon, adto mo sa Tawi-Tawi, adto mo dito sa Solo-Holo, ayaw mo kanamo, kay kami nakailan na ni kang Kristo isip among Ginoo, magtutukod na sa among simbahan. Nakaila na mi kaniya, nailhan namo nga si Kristo ang magtutukod sa among simbahan. Ang problema kamo kay wa mo kaila kinsa inyong founder. Dito mo magsangyaw sa lugar nga wa pa mailhi ang Ginoo. Mo nang sala ba nga magpasaka? Sala gani nga magpasaka ka, how much more pa nga mobiya ka? Ang mobiya sa Katoliko gitawag ng apostasy. Ang magpasaka sa Katoliko gitawag na karon sa giingon sa atong Santo Papa nga synchronism, kanang sagula nato ang atong pagtuo sa lahi nga tinuohan. Kung modawat ta sa ilang teaching, mahimot ang heresy. Kung mobiya na ta, mao nang gitawag apostasy. Sala ka na, gitawag ng spiritual adultery. Nakikhilawas ta sa pagtuo nga lahi sa atong gituhan. Mao nang magpabilin ta sa simbahan nga gitukod sa atong maluluwas, kining atong simbahan nga pasakupan relihiyon man nga makaluwas og dili makaimpas. Sunod ka pagutan. Bro, nainangutan na dito kang i-care ko na rin kang Bro Lusbe. Bro,
nanungutan na dito. Ngano ang simbahang Katoliko, dili man marehistro sa SEC. So, tubag, ngano ang simbahang Katoliko, di man estado sa SEC. Ang tubag niini, tungod kay dili man ordinaryong tao ang nagtukod sa simbahang Katoliko. Ang nagtukod sa simbahang Katoliko, Dios nga nahimong tao, nga mao ang atong Ginoong Jesucristo. Lahi man ang simbahan nga tinukod sa tao, lahi po ng simbahan nga tinukod sa Ginoo. Biblikal na mga igsoon ha, sa nangutana, Buhat 17:24, dili magpuyo ang Dios sa simbahang tinukod sa tao. O ang Dios dili magpuyo ni ana kung ang imong simbahan minugna lamang sa tao. Salmo 127:1, kawang lamang kung ang tao nagtukod siyang simbahan, gawas ko ng Dios nagtukod niini. Unang-una, matol pa niya sa Santiago, Kapitulo 1, nga diin ang reliyon makadato. Mao bitaw, kung imong makita ang ilang simbahan, dunay SEC registration, buot kasabos business na. Hey, balikon ko ha. Makita niyo ang ilang simbahan dunay SEC registration, titulado, rehistrado, nagbayad, nagbuwis sa gobyerno. Ang buot pasabot niya na business. Ang Katoliko di man pwede i-resto sa SEC. Nga naman, ang founder si Kristo. Kaya kung magparesto ka sa Security Exchange and Commission, kinahanglan dunay founder mo pirma niya ng papel nga imong iparestro. Listen po, panaugon pa na to si Kristo. For example, ako, dating pastor sa born again, for example, ako, magtugod kong simbahan sa born again. O niya, iparesto lang ko sa gobyerno. Listen po, mayon ko si Kristo gatukod sa born again. Nga, ako may mupirma. So therefore, kanang ilang simbahan sa kilid-kilid sa mga dili Katoliko, ang nagtukod nila dili si Kristo, kung dili ordinaryong tao lamang. Dunay mga tuig. Mas nauna pa mga ang Tanduayram kaysa silang simbahan. No? Ang Tanduayram 1854, ang ilang simbahan 1863. Mas nauna pa ang Achinoto Bitsin kaysa silang simbahan. Walang tubag niya na mga igsoon nga ang simbahang Katoliko dili paristro nga naman. Kay mas nauna pa man ang simbahang Katoliko nun ka sa gobyerno. Sa katong nangutana, balikon ko, nga nung Katoliko di maristro, tungod kay ang founder si Kristo. O mas nauna pa ang simbahang Katoliko nun ka sa gobyerno. Ang inyong simbahan, naturalmente, maristro yun na. Kaya mas nauna pa man ang gobyerno, nun ka sa iyong simbahan. Sa motong tumag mga igsoon, buhat 17:24, dili magpuyo ang Dios sa simbahang tinukod sa tao. Kawang ka ng simbahan na. Mabitaw mga igsoon niya, katong nakadungog diya sa kilid-kilid, pamilya din mo tarong. Pamilya yun mo, huna-huna ang pag-ayo. Unsa ang imong piliyon? Simbahang tinukod sa tao o simbahang tinukod sa Ginoo? Diha, mapugos ang imong desisyon mga igsoon. No? Muna nga kami sa Catholic Crusade Ministry, makabalumi, kinsa ang founder silang simbahan. Dokumentado, detalyado, bisan kinsa, makabalumi kinsa ang founder silang simbahan, asa na gitukod, kalusa gitukod. Pero ang mga dili Katoliko, dili sila kaingon. Kinsa nagtukod sa simbahang Katoliko, kalusa gitukod, o asa na gitukod. Bisan i-search lang nimo sa Google. Psst, kanang lang sa kilid-kilid. I-search sa Google, who founded the Seventh-day Adventist, mugawas na yun na Ellen G. White. Who founded the Jesus Miracle Crusade, mugawas na yun na Wilkie Almeida. Who founded the dating daan, mugawas na Eli Soriano. Pero kung i-search mo sa Google, who founded the Roman Catholic Church, mugawas na siya, Jesus Christ. Dili manglimbong ang kasaysayan. Isaiah 41:4, ang Diyos ang nagbuot
sa dagan sa kasaysayan kay siya ang sinugdanan, siya usab ang katapusan. Munang dawat-dawat lang kita sa kamatuoran nga kanang inyong simbahan dili gyud si Kristo gatuko ni ana. Mabitaw kami diri ha. Ang team namo sa Catholic Crusade Ministry, mga dating pastor, dating ministro, dating evangelist nga nagbalik loob sa Katoliko nga ang among simbahan kaniadto tinukod lang og tawo og among nahibalaan nga usa lang kasimbahan ang bugtong simbahan nga gitukod ni Kristo 2000 anyos na ang milabay walay lain ang simbahang Katoliko. Sunod pangutana. Kini na po dahil ng utana kang Bro Stalwart. Bro, Madodong, dito ka. Dito, sige. bro, tinuod ba nang giingon sa kanang usas nga one save always save? Okay. Ang pagtulunan nga one save is always save. Kung ibalik nato ang ilang pangatarungan nga faith, Bible alone, dili ka makabasa teksto bersikulo sa Biblia. Diba niya? Mga pagtulunan na sa ato mga igsoon nga baptist. Pag-ingon nga one save is always save. You cannot find a single line in the Bible that prays one save is always saved, mga kaigsonan. O sa may gitudlo sa Biblia. Ang Biblia, sumala ni San Juan, na kung maingon ka sa imong kagalingon nga luwas na ka, bakakon ka. Kapitulo 2, versikulo 8. O niya, ang ingon po ni tawag na to anak nga ni Kristo sa Biblia ato tanahon, one save is always save. Kaya pagtulunan na mga kaigsunan sa akong gikaingon ganina, pagtulunan sa mga tapulan, pagtulunan sa mga tapulan. Ngano na ingon pa man sa Apostol Pablo, Filipos kapitulo 2 versikulo 12. One save is always save. Mo na mapagtulunan karon nga nagdaghan. O kamo mga tapulan mo, hala dito mo sa ilaha. Kung tapulan mo sa inyong kaluwasan, dito mo sa ilaha. Pero di mo tapulan, dinhimos Katoliko. Ang balaang kasulatan nagsulti, Filipos kapitulo 2 versikulo 12. Ingon din busa mga hinigugma kay nagmasinugtanon man kamo, kanako sa dihang uban pa ako kaninyo. Sa Apostol Pablo nag-ingon na niya, labi pa kayong maayo nga magmasinugtanon kamo kanako, karon nga layo na ako kaninyo. Padayon kamo sa pagpaningkamot uban sa kahadlok o pagtahod aron sa paghingpit sa inyong kaluwasan. Ngano nagsulti pa man si Apostol Pablo nga padayon kamo sa pagpaningkamot aron sa paghingpit sa inyong kaluwasan kung one save is always save na ta. Kaya bago pagtulunan, binisaya ana, kung luwas ka na, kanunay na gyud kang luwas. Dili na mao. Ang balaang kasulatan naapay gisulat nga hukman ta sa Dios. Pinasikad sa atong binuhatan 9 versikulo 27 sa Hebreo. Kung luwas na ta, nganong hukman pa man ta sa Dios mga pinangka? Mana nga magbantay mo, matod pa ni Apostol Pablo, magbantay mo na ng mga tao nga kanunay mulimbong kaninyo, nga musupak sa pagtulunan nga amo nang gitudlo kaninyo. Kay kining mga tawhana wala nag-alagad sa Dios, kundili ang ilang kaugalingong kahakog lamang. Sumana mga kaigsuonan, kini si San Juan
Ngayon naingon pa man siya nga kung sulti ka, umingon siya nga, kung ingon ka sa imong kagalingon nga wala na kay sala, mahimo kang mapakakon. Kay kung wala naman gud kay sala, mahimo ka nga santos. O nga mga santos tuwa naman sa langit. Mo pasabot kung ingon mo nga luwas na mo, nganong naapaman mo sa yuta, nganong wa paman mo sa langit. So ini kamatay ninyo hukman gihapon mo. Mula nga sa atong pagpangalagad mga kaigsunan, dili ta magtinapulan. Dili ta mutuo kana mo ingon nga once is always if kanang once nga luwas na ka, kanunay na kang luwas. Kaya ang Biblia, Marcos, ato tanawon ang sulat ni San Marcos. Ebanghelyo ni San Marcos mga igsoon. O sa giingon sa Ebanghelyo ni San Marcos 16 Marcos 16 15-16. Oh? Tanawan ninyo ang giingon ni San Marcos ha. Marcos 16 15-16. Miingon siya kanila, si Kristo ning miingon. Padlakaw kamo sa tibuok kalibutan og isang yaw kining maayong balita ngadto sa tanang tao. Ang motoo magpabunyag maluwas, apan ang dili motoo silutan. Nganong doon na pa may pagsilot kung luwas na ta? Nganong silutan pa man ta? Ang simbahan nagtudlo nga kung ang tao dili magpakatao pinaagi sa tubig, Juan kapitulo 3 versikulo 4 ngadto sa 3 ngadto sa 4, nga ang tao kung dili magpakatao pinaagi sa tubig, dili maka baton sa gingharian sa langit. So meaning kinahanglan pa ang bunyag para sa kaluwasan. 2 Pedro, ingon ni Apostol Pedro, gibunyagan kamo pinaagi sa grasya aron madawat ninyo ang kaluwasan. So doon na pa'y pagbunyag, doon na pa'y mga sakramento nga ihatag para sa atong kaluwasan. Unsa man ang sakramento? Mao na ang kumpisal, mao na ang Holy Order, mao na ang Eucharist, anointing of the sick, napay matrimony, daghan na 7 na kabuok. Pero sa gihimo sa uban nato mga igsoon, gipakasayon nila ang kaluwasan. Mga tapulan nga dagko. Tapulang dagko. Wala nga dili garantiya. Ang ganang giingon nga kung luwas na kaluwas na gyud ka, nga naman pwede man ta makasala. Mana ang simbahan Katoliko nagtudlo sa purgatorio nga naman. Samtang buhi pa tayo ni kalibutan na makasasala ta. Pinadayag kapitulo 21 versikulo 27, walay makasaka sa gingharian sa langit nga makasasala bisan gani ang pagbakak, bisan kamay sala di makasaka sa langit. Oya samtang buhi ay kung ingna nga di na ka dili na ka makapamakak sa imong isig ka tao. Ay kung ingna nga ang imong huna-huna dili na pwedeng makasala. Marang ingon ni San Juan nga kinsa kadto nag-ingon nga wala na siya sala, nakapamakak siya sa Dios. Sa ubang version sa Biblia gitawag ni Apostol Juan og bakakon siya. Dati man ninyo ha, daghan kayo nagtudlo karon sa atong panahon nga mga pagtulunan nga supak sa simbahan Katoliko. Kining simbahan Katoliko nagtudlo na sa mga pagtulunan nagikan sa atong Ginoo, gihatag ngadto sa mga apostoles, gisulod nato. Matod pa ni San Pablo sa iyang sulat sa Korinto kapitulo 11 versikulo 23, 24, 25, kay nadawat ko ang pagtulunan nga akong gihatag kaninyo nga kinigikan kang Kristo nga sa gabi imikuha siya sa pan o nagpasalamat sa Dios ug iya kining gipikas-pikas. Kanang Eucharist nga atong pag-ambitan og maapon, pagtulon-an na sa simbahan, pagtulon-an ni Kristo gihatag sa mga apostoles o gibilin dinhi sa atong simbahan. That is a written, that is a tradition of the church.
Timanin ninyo na mga kaigsunan. Dili ta magtinapulan sa atong kaluwasan. Kaya atong Ginoo nagpakatao. Sulod sa tulo ka tuig, wala siya nagtinapulan, niwali siya alang sa atong kaluwasan. Hantod nga nagpakamatay siya, giula niya iyang dugo sa cross para ikaw ug ako makaangkon sa kaluwasan nga gisaad sa atong Ginoo. O sa gigon sa atong Ginoo, kung asa ako, atoa usab kamo. Nindot kaayo ang saad sa atong Ginoo. Juan Kapitulo 6, versikulo 54, naisaan ang Ginoo. Ang makaon sa kong unod o minom sa kong dugo, makabaton o kinabuhing walay katapusan o panahon ko sila sa katapusan mga adlaw. Nganong nisaad pa man ang Ginoo sa atoa nga ang makaon sa iyang dugo, sa iyang unod o minom sa iyang dugo, makabaton o kaluwasan o panahon tanya sa katapusan mga adlaw. Nganong nisaad pa man siya ana kung one sip is always save ta. Gihimo na itong bakako ng atong Ginoo. Gihimo na itong bakako. So daghang kayong salamat, no? Sunod nga pangutana. Last question ni bro. I-care na ko kang kuan. Bro Paul. Nangutana dito. Abot bayot ba to o tumboy? Sala ba ning bayot nga magsinina og binabae? Anong babae nga sinuotan? Ug sala ba ang tomboy magsuot sa biste sa lalaki? Tubag, Deuteronomio 22:5 mo kini ato mabasa. Ang babae kinahanglan nga dili magbistig linalaki. O ang malalaki kinahanglan nga dili magbistig binabae. Kay kasilagan sa Ginoo nga inyong Dios ang mga tao nga magbuhat sa ingon. So kanos aman mahimong sa unang Juan 3:4, sala ang pagsupak sa balaod. Naabay balaod nga kung lalaki ka, magbiste ka, binabae, nga kana supak sa balaod sa Ginoo, naa. Naabay balaod sa Ginoo nga kung babae ka, di ka magbistig linaki, o kung lalaki ka, di ka magbistig binabae, naa. Sa ato pa, kung lalaki ka, dayon magbistig ka o binabae, gisupak nimo ang balaod sa Ginoo. Pero depende usab kini sa kultura. Kay na may lugar nga ang lalaki pwede magsayal. Dito na sa ilang culture. So naapoy culture nato nga ang babae pwede po magkarsones. So base usab nato sa konteksto sa kultura. Basta ang punto mao nga ang gibawal sa Ginoo kung kining lalaki humok nag tornilyo, di na niya sala. Ang giingon sa atong simbahan, kanos ang makasa? Kung ang lalaki makigpinsing na sa iyang isig ka lalaki. Buti pasabot ang lalaki makigrelasyon na sa iyang kaparehang lalaki. Ang simbahan maingon, diha na mahitabo ang gitawag nga sala sa gitawag immorality. Kano sa usab makasa ang babae? Kung ang babae makigdampa sa iyang isig ka babae. So mga girls, ayaw mo pagduwag dampa. Ang akong buti pasabot, kung ang babae makigrelasyon na ana sila ibuhat nga sexual sa ilang isig ka babae, ang simbahan miingon nga sila nagkasala og sin nga gitawag immorality. Pero kung ikaw lalaki, mura kag bakiki sa pagkatao, basta wa lang kay karelasyon nga babae sa imong kinabuhi,
di man na sala labi na og na tao ka ngaway inahan ang imong namatan ang imong amahan kay ang tao pagkahimugso duha man ay kinahanglan. Need niya ang gitawag maternal care. Need po niya ang paternal care. Dayon na tao man ka nga wa kay am inahan ang imong nakuha dito man sa imong amahan. So ang imong nakit-an ang kinaiya man sa imong tatay nga isog, strong. So nagdako ka ilawom sa imong amahan. Pag edad nimo og maturity age nahibulong ka nga mura maho kinaiya ni papa og nakaingon ka tumboy man siguro ko. Di na nimo sa kung naingon ka ni anak kay nawad-an ka sa opportunity nga doon na kay inahan nga mo hatag sa imong maternal care sa imong pagtubo. Kung ingon na imong kahimtang, konsiderado ka nga kung lakinon ka, paningkamot lang nga ayaw parelasyon sa sama nimo nga babae. Sa samang pamaagi, kung lalaki ka, na tao ka, gibiyaan kag amahan, nidako ka, nga sa nanay lang ka nagpuyo, nahibulong ka, nga sa imong pagdako, nanay raman ang imong nakita, o inahanon ra nga pagpangga, ang imong na-receive, nahibulong ka, nga mura naman ka, binabay og lihok. Kay lagi, wala kami tubo, nga dunay amahanon nga pag-atiman, inahanon ra, mo nang nahibuong ka ng imong linhukan, huyang man. Kung mao ka na, wa ka makasa, paning kamote lang yun, nga wa kay karelasyon nga lalaki sa imong kinabuhi. Bahalag huyang ka, basta wala ka musuod diha sa relasyon sa imong isig kalalaki, kay giklaro ka na sa balag kasulatan, unang Korinto kapitulo 6, unsa may giingon dinhi sa balang kasulatan ato ning pagabasahon kay para mahibaw ta sa kamaturan. Nag-ingon dinhi, ayaw kamo palimbong kay walay makihilawason, mga nagsimbag mga Diyos-Diyos, mananapaw o nakikhilawas sa isig kalalaki, mo na itong nagpinsing, o nahilawas sa isig kababae, katong nagdampa. Kining mga buhata, dili gayod makasud sa harian sa Dios ang sibisan kinsa nga naghimo niini. So ang pangutana, maluwas pa ba ang mga tomboy o mga bayot nga naay karelasyon? Maluwas kung magbuwag na moron. So kung ikaw lalaki, nakikarelasyon na lalaki, maluwas mo, kondisyon, magbulag mo sa maayong kabubuton, kay dili normal o dili ang ayan nga kamo mag-ipon. Kay kung kamo mag-ipon, mga anak pa ba dahil mo? Matuman pa ba ang giingon sa Ginoo? Sumana o dumaghan kamo? Nga nagipinsing naman mo? Dili. Kung babae sa di na po mo sanay, kung ialaw sa Ginoo kana nga mag-ipon ang lalaki sa lalaki, ang babae sa babae, moabot ang panahon nga wa nay tao sa kalibutan, maguba na ang plano sa Ginoo. Maunang maluwas ang mga bayot, maluwas ang mga tomboy kung sila magbuwag na sa maayong kabubuton og mangayo grasya sa Ginoo nga tagaag kasing-kasing nga mahigugma na sa ilang opposite sex. Kung bayot ka, tudluan ka sa Ginoo sa kasing-kasing nga mahigugma sa babae, aron nga sa inyong panag-ipon matuman ninyo ang sugo sa Ginoo, sumanay og dumaghan kamo. Mausab sa mga tomboy, pangayua sa Ginoo ang grasya nga, Lord, hatagi ko no kasing-kasing nga mahigugma kog lalaki, o hatagi ko no lalaki nga ako higugmaon nga makasabot sa akong kahimtang, o kung imo nang himuon, hatagan kag kasing-kasing nga babae
o makita kag lalaki nga hatag sa Ginoo nimo o sa manag-ipo na kamo matuma na po din so sa Ginoo nga sumangay o dumaghan kamo. Di nato mahimo kung wa ang Ginoo kay miingon ng Ginoo sa Juan 15:5 sine minihel potest est facere. Kung wala ko, wala mo'y mahimo. Pero salamat sa Ginoo, Pilipos 4:13, mahimo nato ang tanan sa grasyag panabang ni Kristo. So mga tomboy, mga bayot, pangayoa ang grasya sa Ginoo nga usbo na inyong kinabuhi kay sumala pa sa unang Korinto kapitulo 6 versikulo 11 atong ipadayon nga nag-ingon, ang pipila kaninyo sama gayud niini kaniadto Dili siya magi. apan Dili siya magi. nahugasan na kamo sa inyong mga sala o gihalad na kamo ngadto sa Dios, gina matarong na kamo sa Dios, pinaagi sa ngalan sa Ginoong Kristo o pinaagi sa Espiritu sa atong Dios. Sa ato pa naa daw ingon ni inang kinabuhi kaniadto sa wa pa sila mahimong Kristiyanos apan gitawag sila sa Ginoo, gihugasan sila sa ilang mga sala o gibag-o sila sa grasya o kaluoy sa Espiritu Santo sa Ginoo. Sa ato pabadodong naapay dako nga paglaom ang mga tumboy o mga bayot nga mahalangit sa kondisyon lagi nga magbulag na sila sa maayong kabubuton karon o pilion na nila nga sundon ang kabubuton sa Ginoo sa ilang kinabuhi. Ayaw lang mo kasuko mga bayot o tumboy, total muulit naman ko ugma. Kamo na mo problema sa akong gisulti. Sumala pahan sa 4:7 kung nakadungog kamo sa maayo apan wala inyo kinito mana diha na musod ang sala. So atong gisulti dito ako, iya to sa Ginoo o kung inyo tong supakon makasala mo sa Ginoo, pero kung inyo nang sundon nakasunod kamo sa pagsubay sa kaubuton sa Ginoo. Sumotong tubag na dudong sa maong pangutana. So, salamat Bro Paul o garong yung orasan human ng atong Open Forum o atong palagpakan ng atong Ginoo nga nang malampuso ng atong pagwali karon o pagsangyaw sa pagtuong Katoliko. So daghang salamat sa atong traffic enforcers, sa atong kapulisan, barangay kapitan, siya mga kagawad.